Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Catholics are wrong. Really? Sayop ang mga Katoliko. Tara, atong bisitahon ang Biblia. Aron mamatud-an o masutan nato kung sayop pa ang mga Katoliko. Please watch the whole video. Aron kamo mismo, mga kaduyog, makasuta kung nasayop ba yun ang mga Katoliko. Sayop ang mga Katoliko. Mga kaduyog, usa ka ba sa nasultihan nini sa uban natong mga kaigsuonan gikan sa nagkalain-laing sikta nga mitumaw karong panahon ha? Ayaw ka balaka. Wala ka mag-inusara? Apil ko sa nakadungog nini. Busa tuguti nga duyugan ko kamo sa pagpalawom sa atong kahibalo sa Biblia aron masuta nato ang kamaturan. Pero kung bago ka pa sa akong channel, ayaw kalimot pag-subscribe aging pagsuporta nimo sa atong effort for more videos, and press also the notification bell button para updated ka sa mga bago na kong videos. Matod pa nila, sayop ang mga Katoliko. Nagbuot-buot ang mga Katoliko. Sanglit daghan kitag religious teachings, practices, gestures, and celebrations nga dili mabasa sa Biblia. Sa mapananglitan, sa Trinity, Sa Sign of Amahan, the Cross, sa Anak, sa Espiritu Santo. fiesta celebrations, sacred images, o daghan pa. Bitaw no? Ano to ni? Sayop jud tingali ang Katoliko? Mga kaduyog, before kita mo pakanaog sa atong hukom, sayran usa nato ang mga tinubdan o mga sukaranan sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko. Nganong dunay daghang pagtulunan ng simbahang Katoliko nga dili mabasa sa Biblia? Tungod kay dili lamang Biblia ang gitamod nga sukaranan o tinubdan sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko. Adunay tulo. Timani, adunay tulo katinubdan sa pagtulunang Katoliko. Una, ang Biblia. Ikaduha, ang apostolic tradition. O ikatulo, ang magisterium. Sa ato pa, dunay mga pagtulunan ang simbahang Katoliko nga gikan sa Biblia. Kay dayag kini nga naisulat sa balaang kasulatan. Aduna usay mga pagtulunan nga gikan o nasunod sa tradisyon sa mga apostoles ni Kristo. Bisan kini dili dayag nga naisulat sa balaang kasulatan, apan mabasa kini sa nagkalain-laing mga sinulat sa kasaysayan sa simbahan. Ug adunay mga pagtulunan nga gipatuman sa magisterium, kay kini sibo gayod sa pagtulunan ni Kristo ug nakatabang sa pagpalawom sa relasyon sa mga magtotoo ngadto sa Ginoo. Kini ang mga musunod nga atong mga pamatuod nga dili lamang ang Biblia mao'y basihanan sa mga doktrina sa simbahang Katoliko. Nganong tuluman ang tinubdan o sukaranan sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko? Dili man lang ang Biblia. Ang Biblia mismo mao'y magtudlo nato nini. Unang tubag, tungod kay wala masulat sa Biblia ang tanang mga gibuhat ni Jesus. Naa atong mabasa sa Ebanghelyo ni San Juan, John 21 verse 25. Daghan pa ka ayong mga butang ang gibuhat ni Jesus. Kung gisulat pa ang tanan,
Nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayod paigo nga kasudlan sa mga sinulat. So klaro kayo mga kaduyog nga wala masulat ang tanang gibuhat ni Hesus diha sa Biblia. Gani diha sa Juan 16 verse 12 to 13, si Jesus miingon, daghan paunta kayo akong isulti kaninyo, apan dili pa kamo makatugkad niini. So, Jesus restrained from revealing the full truth in an instant. Kundili, anam-anam, hinay-hinay, diha sa kasaysayan sa iyang simbahan. Ilabi na nga wala masulat ang iyang mga gisulti. Kaya wala ba siya sekretary? So, kung mo-declare kita o Bible alone, isip sukaranan sa pagpanudlo, unsaon nato karon pagtudlo sa uban sa mga pagtulun-an ni Jesus nga wala masulat sa Biblia. Nya huna-hunaan ninyo. Mingon si Jesus diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, Mateo 28 verse 20. Og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ang problema karon kay wala man masulat tanan. Asa man nato pangitaon ang ubang gitudlo ni Jesus. Mga kaduyog, makita nato ang ubang mga pagtulun-an ni Kristo diha sa kinabuhi, sa mga pagpanudlo, o sa mga buhat sa mga apostoles, o sa ilang mga kaabag, o sa mga komunidad nga ilang natukod. Kini wala masulat sa Biblia tanan, apan mabasa sa kasaysayan, sa history books, kasaysayan sa simbahan. And this is called apostolic tradition. Hinumduman nato ang giingon ni San Pablo ngadto sa taga Thessalonica. 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. So then, brothers and sisters, stand firm and hold fast to the teaching we passed on to you, whether by word of mouth or by letter. So, sa pagpanudlo sa mga apostoles, may gisulat o naay giwali. How about sa ilang ginabuhat? Walay labot? Ilabi na kay giingon nato, action speaks louder than words. Nga sa ato pa, ang ilang gipanghimo o gipangbuhat maoy labing konkretong saksi sa ilang pagtuo o buhing interpretasyon sa mga pagtulun-an ni Kristo nga ilang gipuy-an. Mga kaduyog, sayon kita nga wala mohunong ang kinabuhing matuuhon sa mga tao diha sa pagkamugna sa Biblia. Og labaw sa tanan ang Dios. Wala mohunong sa iyang buhat sa pagpangluwas sa iyang katawhan, pinaagi sa iyang pagpadayon sa paggiya sa iyang katawhan ngadto ni anang hingpit nga kamatuoran. Gani diha sa Ebanghelyo ni San Juan, John 14 verses 25 to 26, mingon si Jesus, sultihan ko kamo niini, samtang ako uban pa kaninyo. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan sa ako ngalan, magtudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Sa ato pa, kay tanan man, apil ang wala masulat sa Biblia nga gitudlo ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Itudlo o ipahinumdum kini sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles, sa mga sumusunod diini o sa tanang mudawat sa ilang giwali. In short, ngadto sa tibuok simbahan nga tinukod ni Kristo, ang Katoliko.
Dugang panini, maingon si Jesus diha sa Ebanghelyo ni San Juan. Ako nang gibasa niini kaganina ang sinugdanan. Juan 16 verses 12 to 13. Daghan paunta kaayo akong isulti kaninyo, apan dili pa kamo makatugkad dinhi. Apan inig abot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Padayon pagayod ang paggiya o paglamdag sa Ginoo sa iyang katawhan, padulong ni anang hingpit nga kamatuoran. Apan, akong ipaklaro kaninyo, nga wala na ilaing pagpadayag sa umaabot nga panahon nga madugang pa sa Biblia. Kay giklaro ni Jesus kanato nga ang espiritu sa kamatuoran mo pahinumdom, mo patinaw sa iya nang gitudlo. Nan karon, kung mo insist kita o Bible alone isip basihanan sa pagpanudlo, kay lagi giingon pa nila nasulat na sa Biblia tanan. Mga igsoon, mga kaduyog, kung ato nang insist, gipakabakak nato ang mga pulong sa Dios nga nagtug-an nga wala masulat tanan. Ug labaw nga gipakabakak nato ang mga pulong ni Jesus nga misaad pagpadala sa Espiritu Santo aron mo padayon pagtudlo, mo pahinumdom og musulti ka nato sa mga butang umaabot. Sanglit kay nagpadayon pa man hangtod karon ang pagpatin-aw sa Ginoo sa iyang kamatuoran. Kinsa man karon ang nagpadayon sa pagpamalandong kabahin nini. Ang magisterium. Mao kini ang nagpadayon sa pagpamalandong ubos sa lamdag sa Espiritu Santo. Unsa kining magisterium? Magisterium is the official teaching authority of the Catholic Church. It is the synods of bishops throughout the world in union with the Pope. And the Pope himself, if he does promulgate a teaching as a supreme pontiff. Ang authority niining magisterium nagikan mismo kang Kristo kinsa mitugyan sa iyang simbahan ngadto sa mga apostoles. Pinanguluhan ni San Pedro hangtod na sa mga sumusunod niini. Only the magisterium can promulgate an approved interpretation of faith, religious practices, and piety. Kini gihimo aron ma-preserve o dili mabulingan ang mensahe ni Kristo nga mabasa sa Biblia. Giwali o gipuy-an sa mga apostoles ug sa mga kaabag nini. Apil na ang mga simbahang tinukod nila. O kini aron dili mahitabo pag-usab ang gisaysay ni San Pedro diha sa iyang ikaduhang sulat. 2 Pedro chapter 3 verse 16. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Gituis kini sa mga walay alamag o sa mga matuotuohon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan. O sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Mga kaluyog, 2,000 years kapin nakitang tinukod ni Kristo o nagpadayon sa pagpamalandong ubos sa lamdag sa Espiritu Santo. Kung tinuod ang ilang giingon nga nasayop manggani kita, bisan ni ining gidugayuna, usa pa kaha ang pagtupag na manandong. Palihog mga kaduyog, pagbantay kamo sa mga sayop na pagmanandong. Paglikon kamo sa inyong pagtuo. Amen. God bless us all.